Wala na'y senyales sa kinabuhi dihang napalgan ang biktimang si Abilino Estanio sa 77 anyos sa Purok 1 Sitio Lapinigan, Barangay Pungol, Libuna, Bukidnon pasado alas 11 sa buntag, Enero 21, tuig 2026. Base sa investigasyon sa Libuna PNP nga mga alas 8 sa buntag, Enero 20, ang biktima niadto sa iyang igagaw nga si Elma Andam sa 61 anyos. Nasaksihan ang biktima nga giatake sa hypertension samtang kini nanguha og mga kahoy pangsugnod. Diha dayon gitabangan sa iyang igagaw ang biktima aron magkapahulay. Apan pagkasunod adlaw sumala sa igagaw sa biktima nga si Edson Estanio, kinsa tag-iya sa balay nga iya matud pa nga gibiyaan ang biktima aron sa pagtrabaho sa umahan. Sa iyang pagbalik, iyang naabtan ang biktima nga nagbuy-od na sa salog nga patay na. Gituuhan nga ang biktima samtang nagkaon subling giatake sa hypertension gumikan kay ang baba nini puno pa sa pagkaon. Sa karon ang patayng lawas giturn over na sa immediate family ug walay nakitang timailan sa foul play sa kamatayon niini. Mga katropa, para malikayan ang balatiyang hypertension, paggamit sa Premium D3 Coffee Mix alang sa naghayos ang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Joe Bihok, XFM News.